Sa mamahigala, ang atong magtatampo karon pinadaso sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Mia. Kay galaan, ang atong magtatampo si Mia. Kini akong problema bahin sa akong banabana o sa akong anak sa pagkadaga. Sa sinugdan, pinangga kaayo sa kumbanang akong anak, pero naunsa pa nga murag na usab man ang hangin. Pero araw inyo gyud masabtan ang akong sugilano no, ingnon ko sa pagsugod ini ang tanan. Ang bituon sa langit kamisidla karon dili sa makahayag sa kanato midan ag sa lawom kagabion gibanwagan kita sa Misiya karnero sa sibsiba nan tanom sa kaumahan lunot ka mo ka na. Nanay, oy! Ha? Ay naku pala ka makakaon. Wapa! Ginoo ko abi na kung gipakaon kang tito nimo. Waman! Siya may nakaon-kaon! Durang gani mga tak! Unsay ngan? Iyara kong gipalaway nanay. Uman siya mga tak na ako. Unsa gud? Oo! Nya, daw man na si Tito Tino. Sige lang nak. Dali, arata sa kusina. May kay misulti ka na ko ana. Dali, kaon sa dali. Asa na masud ani ri? Wa na? Purot na ni Tito Tino. Kiahak mo ng tawana. Uy. Ay, kuan na lang nak, anin na lang. Magpalita og lutong daan. Dali, ato tas tindahan ni ng Mercy. Adto na lang kaon dito nak, dali. Unsa bay inyo, Mia? Nang, tagaay lang nagsudan si Chichi, nang. Papilian lang siya kung sa iya, ha. Nya, tagaay lang sa kanon palihog. Ay, oo, day. Eh, dali, oy, Chichi. Dali, pili nga rin. Unsa imong sudan? Animal kining tawhana. Naniguro lang paon og iya. Nganong nauwahi man ang pamahaw aning bata, day. Alas 10 naman, oh. O, pa ni makapamahaw. Ay, unsaon nga, paraw manig utok sa tino nang. Kanang imong kapuyo. Oh, naniguro nagtaog iya. Unsa? Uy, ngano gud? Tagdugay man gud sila mamangon. Unya, ako sayo man ko, manang maghikay ko. Nya mo painit ko mabuntag rasad. Sila, magdungan na sila kaon. Mo to ako siyang giingnan nga dungani og kaon ang bata. Sukari og apil nya pakana. Ako na ginahinay sa kog laba. Nagilaba ko sa mga bulingon. Ay nahipuong na lang ko nga ni duol naman akong anak kay nangayog kaon. Wa pa na tingali kakaon. Ay wag yun. Pero ang panuhak nga tino naghiga-higa lang nga toothpick pa. Uy, kasalbahis gud ang tawana, day. Ay, bantay gid bitaw ni Kulis amo ron oh. Baga kay naw, gihurot pa niyang sudan, wag gid magbilin para sa bata. Bahala untag maguna siya gaon basta mamili lang unta siya. Pero gihurot ko sa baghak, dako ra kay glamoy. Uy, maayo, day, oy. Di gyud nang mao nang maghusay pa mi ani inig uli ang musbay ron. Nanay, magduwa lang kang nga rin sa gawas na ya. Sige nak. Pero ayaw pag atos karsada ha. Diha ra gitungod sa tua. O, nanay. Sige. Ay, karon katawhana ka. Ingon ini day ka, maniguro ka kimo. Limot tingali nga palamyunon ra pud siya dinhi. Narang paraw ay naghagok bisag bag-ong mata. Bag-ong man tagkaon. Pahiyahay ra gyud ni pirmi ning panuhakan ni, mubangon lag kaon. Mura ra bag naigituno ng kwarta. Stoy. Tino. Day. Bangon sa nako diha, magsulti tabi. Oo. Bangon ta diha kay magsulti ta duha. Yan, today. Mata na ka. Mata na. Bahin nimo ug sa akong anak. Oh, okay ano naman? Unsa man atong anak? Ikaw ba ipagkilasilas ha? Atong anak. Oo, bitaw to. Ako bitaw ng anak. Sino unsa giisip? Bisa to, di na ako anak. No? Giisip taon ko ng anak ng bata. Kung giisip pa na nimong imong anak ng bataa, di nimo pasmuhon. Oh, siya, pasbuhon. Sos, ay nalanta nimo. Ayo ka la storya. Paingon-ingon pa ka kung unsa nako kamahal ang akong anak labaw pang imong buhaton nga pagmahal sa bata. Unya di ay ultimo pagpakaon, imo pang dawaan. Ha? Unya, wa ka magunahuna nga kanang imong gikaon amo na. Oh, uy. Wa uroy ka matukis imong gikaon no? Wa uroy ka mabukog sa humba nga imong gikaon. Oh, yeah. Recorded by X Thunder Gaming. Oh, may bidaon sa panulti mo dahil. Tinuon ko mo buko sa humba, pero muro natukan ko. O ganong dili man ha? Nagkaon-kaon man na kimo.
Wa ka kapakaon sa bata, bisag duha lang unta ka kutsara. Day. Wa uroy ka matukis imong gikaon o mabukog baron. Humba gito. Bidam humba. Bukog gito ita May anak. untag nabukog ka. Day. Tingali kalimot ka Tino ha. Nga palamyunon na po ka dinhi. Unya ikaw dili. Ka? Oh. Imo ba yan yung lamyon na kuha ka na gabi ha? Nya, di gali ka kaurot. Ilog na isa gulang gid mo pinaong. Sa mga kainit ba ni mo uno? Ang wa ni mo pakan ang akong anak. Gilutuan ta mo, laming sudan, humba nga lata. Nagiingnan pati ka nga pagdungan mo sa bata. Hala, di ba lingon ko pakan si Inday Cheche? Pero unsa may imong gibuhat? Ikaw ray gakaon. Adyo ka kapakaon sa akong anak. Gihurot pa nimo ang gibili na akong upat kahiwa. Pagkadako nimo glamoy. Oh. Kaya abi mo na ako di sa bukaon. Hilom na ay mukaon. Sunod basta mapas mo ng akong anak. Di ta ka pakanon ha? Layas din ni ha? Kay wa ko maginahanglan og tao nga dili ka mo ang mubati sa akong anak. Oh. Layas din ni Tino. Day Mia. Ano ka na man sang tawhan ang imong gipunito eh. Pa makadali pagbati sa bata. Kaluoy ko di ay sa akong apo. Amot na tawhan na tayo Sa bag-o pa mi, pinangga man kanan iyang bata. Karon naman na nag-ingon anak. Eh, huwag maumagani na mo magpirmi milala. Mapasmugod ang akong apo miya. Ay, amot unsahon ka ng tawhan na tayo Ano maproblema man ka nga di man kasado mo ang tawhana. Eh, pangitaglain. Aw, anak ginapaingon tay. Diha kanusaman. Kanusan mo na buhata. Unya na magpapas mo ng akong apo. Palayasan ang tawhana diha sa inyo miya. Ako pa nimo, mangita kag Amerikano. Amerikano tay? Repa. Pre. Yaya na magkahimtang dire no? Nindot kay kag pagabutang dire pre. Asawa nakaasawa kag gwapa. Nya kutahan pa gyud. May trabaho. Pre, uslikik, no? Ha? Bida, uslikik, no? Putsi may bidon, diba? Pre, dili yun no na nako asawa, pre. Ewan pamtaon may makasal. Pero, nagplano namin nga mapakasal, pre. Swerte gyud mong kakimura ko kag senyorito din eh. Senyorito. Ano, yun ang kinabuhis tao. Swerte. Ba, imo tilya dia? Pwede ka surip? Kaninigan. Tuto tatong rip. Ha? Ripa tungod ng sudi. Pwede ka to dito. Nigan mo pre. Sagop lang ako nimo pre. Ha? Sagop lang. Kadako ni mo tao, kadako ka ni glamoy, no? Ikabla ka pre. Mulimit naman ko. Tagsa naman ko. Tagsa naman ka badihado kung kanon. Ang ako asawa mo ilamyo ni mo, dili pagkaon. Wala tayo problema. Basta walay sudan. Bungot ito eh. Uy. Uy, kastaping oh. Kastaping. Bida, no? Yunong yung sikinan. Kisa mo sikinan pre. Hunong sa inyo dapit, no? Oh, wala. Pre, kisa na. Ha? Di ka na masuko pre. Hindi mo ruda. Imo nasawa? Bida, ikaw bala kayo ba? Ako may hari din eh! Sawa nga. Inom na! Ngingiga, gino pre. Isog-isog ha. Sas, bida! Mao day nga dili ka kasugatin no? Nagla na sa dagan ha. Day. Ako pare si Priuslik. Sum inom. Maingad lang, ma'am. Tino, mag-istorya taron ha. Che, dali na. Sila Chichi pre inyo iro. Dili, si nga na itong mga anak. Chichi ako. Murag isapot mong pre. Isapot mo sawa pre. Nabida. Nagpapansin na sa nanak ko. Ino ka inom! Imrom. Ang sa'y problema ni mo day. Mangutan na kag unsa? Suma. Saan ang suma? Hilom na Tino. Nagkadugay no. Nagawadyo kay ayo. Mao, nga ano lagi. Ang sa'y problema ni mo ha? Wabiyat mo lang ka. Narokos ba eh? Oo, bitaw. Dili ra kas bahay. Nakakita ka nako nga miabot ko og may dako mga kinumpra. O sige buhati mo, nang hinanaw lang ka nako. Wa gyud ka musugat para kuhaon mo akong kinumpra. Kita ka nagbaguod kung nagbitbit. Wa gyud ka mo tabang. Ay sus, para ka na. Noon sam. Muingon ka lang gid ana. Pag sure ha ay. Sama senyorito ka din he. Kaya para good. Mia, pero miyo man lang ko ni mong biklon. Wa ti ka bikla. Nakita lang nako nga murag nagka-irresponsable na ka. Oh, irresponsible? Irresponsible! Magklaro kay tabi. Sige, laro na to ha. So magigamit ko nimo para doon na kay kapuy-an, para doon na kay kapahungawan, unsa pa diha. Usa? Uy Tino, kung wala kay kugman ako, ug kung gihasulan ka na namo, pwede ta magbuwag. Oh, ngawans. Gihagit ko ni mo. Wa ti ka hagita. Hangyoon lang ta ka nga unta kun mahimo, magbuwag na lang ka ta. Oh, Miha. Ha, magbuwag na lang ta uy. Pida kay gano man, ha? Dunar kay saligad ay o dunar kay laing laking imo ipuli na ko. Hoy, ayaw ko pasangin ni anang butang nga wala ko buhata ha.
Unya ano gusto mo ka magigbulag ako? Tungod kay wala kay ayo. Unsa? Tanaw na ko nimo tinuno, murag wa na jud koy nakitang kaayuhan diha nimo. Ang imo ra gihuna-huna, murag ang imo ra gyud kaugalingon. Nga mo kasulti mo ka na. Tungod kay ba ako nakita. Di may importante alang imo, ang mahilongdanon na gyud nimo, naa kay bayang kapaulian, naa kay bayang kakanan. Wa ko'y nakita nga ningkamot ta para sa atong pamilya. Og nakita na ko nga wa gyud kay paningkamot. Ako na lang tanan. Oh. Sa taong pagkasiyas pagkabana oy. Aw hinuon, di pa mo sa takabana, kay wa man ta makasal. Mao nga mientras wa pay dakong kadaot na hitabo sa atong pamilya, magbuwag na lang ta kay wa kay ayong pagkabana. Ano? Recorded by X Thunder Gaming. Tungod sa kong kalagot nga wa nay gihimo ning tawhana sa kong kinabuhi, gusto gid nako na lang untang tapuson ang tanan, gusto na kong buhian siya. Unya, Demi istorya ro ta de. kung manatag istorya di ba? O di ba gusto kong maglaruhay ta ba? Ano? Di ba to klaro para nimo? Sa man nabungol ka ato? Unsa mo yun? Gusto gyud kang mabuwag ta? Angay lang. Kay wala jud kay ayo bisag unsa untino. Mao ba? Oh, wa ka kay bawa na. Be ko no be. Asa man kadapitan ay ayo? Mamawili ko nimo. Be, sige. Sultihi kung asa kadapitan ay ayo. Tungod kay gwapo ko. Kasi ingon. Ari sukas kong baba be. Ari. Luod nimo eh. Bida sa nimo. Sultihan ni ka. Daghang mga babae nagkukuda ko eh. Ha, nigukod nimo. Kasi ningil sa utang. Dili. Sure? Daghang babae nakagusto na ko. Pero sila tanan. Wala ko pa sina. Ikaw may akong plabi. Nya, saan na nako? Bida sa daan. Hoy, Tino. Hoy. Wa taong kunigukod nimo tungod anang imong giingong imong pagkagwapo eh. Tungod kay bisag unsaon, wa ko'y nakitang kagwapo nimo. Awards. Nya awards bitaw. Mauna. Saon man kagud tagsak raman man namin. Namin sa panagso kadako ang sa amin diha. Bida. Gusto gyud ka magbuwag ta? Mangutana pa ka? Nara mga sinina nimo ay. Ako na nagipanuod sa bag. Layas karon dayon dinhi Tino. Kay wa na may magkinahanglan nimo. Pauli og giin kagikan. Kaskas ka lang sa akong kwarta. Wa ko'y nakuha nimo. Daw na. Ano? Mao ni ang akong problema, kay bisag giunsa nako pagpalayas ang kanahan, wa gid ni bias bay. Unya nahadlok ko basin og magdumot ni ba, unya may buhaton siya nga dili maayo nga rinamo. Unsa akong buhaton oy nga gahi man kay ni nga palayaswen. Unsa man og kamo ang pasultihon? Mia. Okay, ang sender ato karong adlaw Si Inday Mia Ate Pres. Maya. Ang problema Ate Pres, parte ani yang puyo ba nga murag ambot. Kana sakto na imo day playason kay limbag Ate Pres. Mukhaon siya re kaon. Unya ang bata taon nga wa tayo kaon kay wa gyud kaon. Di wa niya ang itas siya tugtog lang. Unya ang problema Ate Pres kay way trabaho sige lagi uminom sige kuan. Nagsalig siyang Mia. Niya pag uli nga kuan papalayason lang Mia di bulayas. Kay din ang kagwantas Mia, gagisaligan ko no niya ang iyang kagwapo. Dugwa ko taos Mia taon, luoy kayo. Mao ni akong problema, bisag yun sa ko palaya sa kanan, wa gyud mo bias pa eh. Sa ka wa mo layas? Wa gyud nito. Magagnaw no. So mao ni ayang ikuyawan Ate Pres, kay basin bag nagdumot niya ba, unya unsa niya buhaton dito nila taon. Mao. Isulti lang nas police day Mia, kanang pakatubang lang yun mas parangay. Nya papirmahay mo, pirmahan na siya o unsa kay para likay sa disgrasya or unsa may tabuon niyo siya mo'y blamon sa imuhang mga kaliwat. Mao na diha. O ano nato pagpagi Ate Pres, di ba? Ilisod man ni Bam. Unsa unon babe? Kung naari ka din sa panultihon, 6 verse 6. Taong tapulangan, kinahanglan nga makakaton ka o pagtulunan gikan sa mga hulmigas. Kaya ang but pasabot, ang kaning mga hulmigas, magsige naghakot o pagkaon, kaya kating uwan, di naman naliig kita. Una nga giingon nga, mas may pang mga hulmigas, kaya mga kugihan kuno kaayo. Kinira ba sa mga hulmigas, kana mga soom, kana sila, mangita huron sa nakayo gulyak. Bitaw. Kita nga magsugat na sila, nga mag-kiss, Jod. Musta? Lips to lips ka magchula ito sa Bam. Lips to lips kayo. Lips to lips. Diyan sila kita mo ng kabangga. Unsa? Kita mo naman kabangga. Sakto dito. O sa mga sulti, pa-display ko, may kasulti. Ako kung naabtan ang umigas ng good na. Ini para sa istorya duha kang bugiro ba? Sige Pats. Ako nakita ang ko umigas duha ka kilometro gikan sa tunggi barugan nakakita ka ningon ko to sa kabunggiro wala pero nakadungog ko sa tunob. Beldol gusto kagulyat ba nga mag lips to lips ko ng mga umigas. Grabe pa to kagulyat. Mga bumi sa umigas ana.
Di ba ka? Mas grabe itong iya. Pats kayo, wa siya kakuha pero kadungog siya sunog. Oh. Grabe. Kita mo nagkadungog sa tunog. Kasi kita pagkadungog tunog. Tinuod gina Pats. Unya usa man yato ikasulti. Pats tabangi mi ani Pats. Ang yung ban na Pats. Tapulan kayo. Huwag yung lahimo kada bang Salig gwapo din. salig kay gwapo iyahang anak agsarak di gali kapakaon siyang anak. Pero si Mia taon mo iga naninguha tanan. Nagkabayayat na yung tao. Kabayayat na Ni sumpay lang ko ni wa kay ako malingaw ko minaw sa tambag ni Bambina kay murag nabali na sa Bambina na may pari karon nga ako matod pa si Thessalonians 3 bersikulo 10 Kana, murag pari ang ka. dili mo trabaho dili pa kanoon. Oh, nanas mo na yung mando ni San Pablo nito higayon na namoy uban magsirag ampo nya di na trabaho. Oh, mo na nga kinahanglan gyud ang trabaho kay nga naman kini magong trabaho kabahin maguni nga gisangon sa Ginoo nato kay aron makumpleto ang kinaiyahan ba ang creation. Sama example ang Ginoo wa man mobuhat og balay. Pero ang Ginoo nagbuhat og kahoy og mga materialis. Para Mo na nga kanang gusto kang maghimo og balay aw katong kahoy mo to imong himuon pinagis pagtrabaho. So kanang tapulan wa ginas bokabularyo sa Ginoo. Mo nang dihan bahay na mo nang agwanta gyud ta mas ginhawa. Oh, mao na niya. Sumpay ta na padre karong mga reading karong adlaw padre no kay murag hapon. Asa ba kaganahan mo kagbang? Murag as 4 pa manggod. Karong man sa mga padre no kay kanon na liging mention sa reading sa Bible ang tugas. Sabot mga sagrado ni tugas ta lagi dito. Dali ka, dali ka. Tugas? Oh, pero mingi ko nga. Kini magong Biblia ba dunay mga kahulugan aning mga larawan baka o kahoy sama nang tugas or sidar. Kana magong sidar or bisa to Ah, butang. sidar. Oh, butang ta. Kahoy, iya, bro. Tugas. Matang gyapos kahoy nga nas Biblia pero kaning tugas lahi po ni. Nagpasabot man nagkaligon og kusog kay kanang tugas ligon ba yana bahi ba yana. Oh, ingon na unta sapod baruganan sa tao. Pero kadtong mga tapulan mo toy lisod kay nagyon maguna Ginoo nga dapat toy kausab bitaw na nangutanan ako sa unsa magyud tinuod nga adlaw ipapahulay padre. Nigo nga og sa mga Muslim Biyernes. Og sa atong maigsoong mga Sabadista Sabado. Sa mga Katoliko Domingo. Pero sa mga tapulan kada adlaw ang ipapahulay. Lan, gulyat. Sakto kayo, sakto kayo. Gulyat. Ha? Unsa tigay man nimo ang imo ha kanang nagkita unsa to imo ato sa migas ba? Oh, naglips-lips. Ano ba nga padre, ang usa ko no, wa ka kita pero dungog tunog. Napoy. May nang bahala abdan tag simana tarungon na tong tambag kay basi mahuman na ni bulan na wa. Okay, tabag. Tarungon na itong tambag kay bitaw sa ato mga tigpaminaw karon. Kining pagtrabaho balikon ako gasa ni gihatas Ginoo nato kay aron kato iyang plano sa creation pagpamuhat maka kaplag og katumanan diha sa imong kakugi. Mana kining tao gitawag og homo paber. Man is a working being. Mabutang dunatay kamot, dunatay kusog kay aron kadtong kabuhatan nga gisugdan sa Ginoo. Pinagi sa tong pagtrabaho makatampo ta sa maong katumanan. Manang intawon katong bana nga tapulan nga gasaliglas ka gwapo, dili man na makaon ng kagwapo. Importante ato sa apilan og paningkamot og trabaho. So karong mga tapulan nga naminaw, oy mga tapulan paminaw mo ha. Nas Biblia na 2 Thessalonians chapter 3 verse 10, ang dili mo trabaho, dili pa kanon. Salamat. Baliktad padre sa kon. Pader, i-greet sa day kay anniversary ro padang gusto yung kamatayon. Oh, ay kalinaw nga o pahulay dayon ni hatag ni Tiban Ginoo kay abi ninyo ang tao mamatay diya sa lawas kay ang kamatayon magud mao lang atong paghunong sa pagkinabuhi sa kalibutan no. Man's death is only a cessation of earthly life, but we continue to live in eternity because we are created in the image and likeness of God. Binisaya pa ang kamatayon dili mo'y katapusan, kung dili mo'y paghunong pag-undang sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan, pero nagpadayon tang naglungtad og nagkinabuhi sa kinabuhing dayon tungod kay ang tao binuhat sama sa dagway ug kasamahan sa Ginoo kinsa way sinugdan og way katapusan. Manang pahulay nga dayon itiban kay imong gihangop ang kamatayon sud na sa pila ka tuig, pero nabuhi ka hangtod sa hangtod diha uban sa Ginoo. Imo usa amo na pud sunod pohon in God's time. Thank you. Salamat kay Pats. Why not padre wali Mga sa. libaut palhibo na ko ato imong pulong nung ipagawas parting Pinari na gito kay pinari. kato nga tambang pinari na gito kay basig malupigan niya akong Bambina. Salamat. Salamat kay Madle nya pohon-pohon. Pabalik ka dire. Kamot ko September 13 anniversary. Okay kayo murag ikay mo tabang og Celebrate ko po. sige, thank you kayo. Sige, Salamat kayo. Sige di bye. Salamat. Bye-bye, Mader. Balik ta gulyat. So katong ginoo lagi ni padre nga kinahanglan mo trabaho gyud. Trabaho, Usa ti mo sulti gulyat ang hulmigas sa to. Maglips-lips lagi. Oh, baru tahu Dada, padre. sige, ikaw, Kalau sige, padre balik. ingon kono nga, uy kita kana hulmigas sa salayo, kita lagi kono. Ingon sing usa nga, wa ko kita pero kadungog ko stonob. Ana. Na ko isumba ito gulyat. Usa man? Ingon nga, human na. Ah. Ingon, umi ko kita lagi. Kailangan ka na kaming tuluman, no? Gudagong! Paso! Tihon!